Dapat alerto na kita karon. Kaya giambos na nila gahapon. Dapat kita magtinanga, dapat kita palipat. Naminaw mo? Piskot, asa man to? Nakarami diri damulag. Ay, piskot mo nga, nagkamang-kamang mo dira. Kitan pa lang mi, mabasa na pud mi. Ay, kabuang ninyo, kisa may nagsugos nyo ang mga hapa mo. Ay, takar sinyas. Sunod na pug ko. Ikaw po. Sito ka. Parinog mo dira. Tara. Piskot ka kayo maglubo. Kinakbuno na nasmag ka noon. Alerto. Ba't pag-una yun ka mo? Iyong kamo ba? Pagtarong na gud mong duha? Nagtaro maguko kini sa Mario kay gahi ulo. Ha? Nagtarong mo budug ko? Sus, lami agin ni pakog duoy. Tara na. Tara na. Kasi ndas masukwa. Lo, Kini o jikoy. nagkanagbumpa na kong diri oy. Sus lami ang gapit bulod. Kasabot mo sa ana. Ito man na. Kinumo man na. Sige mo, ang pasabot og ginani, stop. Unsi ana, di ba stop ano man stop. Kabalo man ko stop gyapon ng inana, pero sa dalan man na, pag inani sa army. Kini di mga bataan yung mga hinay kay utok. Murag kag bright. Ano man diya? Wala mo buang. Dapat alerto ka magbaktas ana o ana. Dili kay usam ng baktas ng ana. Okay. Kung talon ni kayo. Alerto da, alerto. Tara. Adams. Ini kelaman. Tira! Agay. Uy, nakunsalan ng hapang. Tira! Tira daw, tira. Apa! Reload. Roger. We need backup, Roger. Pinsa man na si Roger. Huwag man inabot diri. Ambot kita na. Ang pagkatabagan na kay. Reload, 5 pump, then fire. 1, 2, 3, 4. 2, 3. Hoy, nala ni mo muya po ipaspasin. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, let's fire. Attack. Ano ko'y bala daw? Ilabay na. Usa naman, manglabay naman mo diya kaya. Ayaw na. Tira. Wala naman yung bala. Dams, sa ko na to ni, wala tayo bala. Gatis, ako abog dali no. Ano igoy armas gani? Ay, misa, ay magulong na sa plano. Ya, tanawa ko ayaw. Wala di bala. Wala na sa nakuha nyo ah. Wala lang, hinay lang kayo. Nagaan na kayo. Sama na to ni Ron. Kasi magulong na sa akong plano. Bilag na da. Ay, kabalo na ko. Saman. Tindog. Tabangin ko ulit. Saman. Saman ito bulag. Oh no. Sige, ito itsa. Sige. Pinita. Balik na to dito. Bawa mo kayo. Ay, atiya sa mga buwang mo, nagpalaban ng kahoy. Bawa mo.